Alamang, usahay pa bulan. Lain na kaya itong lawas. Magda, anto sa atong kalisod karon tungod kay basin og maluwag-luwag ta sunod. Anak kay desisyon ako, Ramon, na ma-upload ko para pag nga makatabang ko di mo. Para lang po sa itong kagamaon ba? Unya, kinsa magbantay sa mga bata. Nga, katrabaho rin ako. Ikaw lang unang bantay sa mga bata. O niya, namapot si Papa nga, makatabang-tabang ni mo. Ilag ka pala ka. Padala ko rin mo kada bulan. O, di gaday, pwede nga diri na ka. Manarabaho sa ato sa Pilipinas. Okay man din sa Pilipinas, pero gamay na kag-sweldo. Hindi, kulang na ka na ito. Unya, unsa man yung plan ko ron? Mga nanangin ko ni mo, tungod kay naanap ko'y ticket. Unsa? Nanaday kay ticket? Oo, Ramon. Niabot na nga akong ticket o pasinyo ako nga uwa ko nagsapa niyo sa una. Nga nung imo nang gililom sa ako. Tungod kay, dili ko ganahan nga ang istorya ko ni mo niya, dili niya ka masugot. Mga nakadesisyon ko nga, di na lang sa ko manangiti mo. Nga nung maupukan ng istorya na ako. Nya, wala mo kamahimo na. Naman kami ticket. Nya, iyong nang istorya ni mong mga anak. Wala pa na akong istoryahan, karoon pa na ako sa istoryahon. Nya, iyong mga amahan, nagkabalo na to. Wala pa ka pa na si Papa, karoon pa na ako ingon. Naala, sige. Doon na to para maistorya na to sila. Karon. O sige, ta. Maayo kayo nagtapag sila. Maayo kayo maistorya to sila talo karon. Mga anak, Papa. Nga naman. Unsa man mo rin mag-binasan to ang inyong mga naong. Unsa may problema, ha? Unsa may problema, Ramon, na Magda? Naistorya si Magda sa inyo pa? Unsa man ka na, Magda? Ganun ka seryoso ba kayo sa iyong palagway? Pa. Na ako'y tuyo ninyo, mga anak. Unsa kayo mo tuyo na mo, Ma? Marandagig. Kuan kaya inyong nawang. Sabi ni Santo kaayo. Bitaw, Ma. Unsa yung tuyo sa mo, Ma? Importante kayo na, Ma. O mga anak, importante kayo ni para ni sa itong kaugmaon. Unsa man dahil ka na, Magda? Anong grabe man kayo naka-seryoso yung mga naong din, ha? Pa? Gano'n man, Ramon. Unsa problema? Si Magda pa. Umabot ko na siya. Tungod kay... wala siya kantus. Ramon, ayaw na istorya sa ila. Pwede ba sa ato lang na? Sorry, Magda. Kining pa. Mga anak, ma-upload ko. Unsa? Ma-abroad ka? Oo pa, para pag nga makatabang ko ninyo. Kakalat na gudana. Nga naman. Unsa'y problema? Wala may problema pa. Gusto na kong makatabang ninyo. Okay na ba mo, Dodong? Okay na ka, Dodong Francis? Inday, Angel? Okay naman na sa ako, Ma. Naman po si Papa din yung si Lolo.
Ambot lang ka ni Inday Angel. Okay naman po niya sa ako, kuya. Kay naaman mo ni Papa o ni Lolo. Inya pa akong bantayan. Kay inyo man kong palablab. Oh, oo. Wala problema, oy. Bantayan dyan ka na mo. Mga anak, ang iyong mama, bulakaw na ugma. Munang kita-kita lang din. Ma, malaki nga di ay kaugma, ma. Oo, Inday Angel, mula ka nag-ugma. O, ayaw mo pa ba daw din ha? Hindi naman lang mag-answer sa akong module, ma. Wala naman mag-answer sa akong module. Hapit naman po mo mag-face to face. Okay ra na, Inday. Panagkamat na uskwela ha. O, ikaw po dodong, Frances. Mama, maningkamot ko uskwela, ma. Para pag-uli naman din sa Pilipinas. Dili na kami narbaho. Kunya, pwede po ka nga dili na kami narbaho. Kabilaan mo, buhay ninyo ni Papa. Mga anak, ayos ninyo naunaw na mga bata pa mo. Una to ha, pa, paliw ko bantay sa akong mga anak. Wala problema. Pagbantay sa inyong mga anak, ako ng responsibilidad. Tungkol kay ako po ng mga apo. Hindi na ako sila pasagdan. Salamat kayo pa. Og pilar may sugilanon. Nag-abroad na gid si Magda. Og naan na siya sa nasod. Og nag-abroad siya karon sa Dubai. Og sa dihang naan na siya sa iyang amo. Bao kini ang ito. Madam, good morning. Oy, ikaw ba ang bago nga katabang na nahire sa akong agency? Yes, madam. Ako, madam. Maayo. Ikaw din trabaho sa ako. Ikaw trabaho tarong ha? Yes, madam. Kaya ako rahatag sa imo sa kusweldo. Ikaw, dili kakapoy-kapoy din he. Ikaw, 24 hours trabaho. Oh, madam, 24 hours kita akong trabaho din he. Oh, ikaw, 24 hours trabaho. Ikaw reklamo? Ha? Ikaw, 24 hours. Pwede ka. Mag-relax gabay. Pero ikaw, liyak 24 hours. Oh, yes, madam. Yes, madam. Maayo ka na kasi labod na. Ala, ibang gamit, ibang tangna sa imong kwarto. Kaya ikaw na sugod trabaho. Yes, madam. Yes, madam. Og naanas si Magda sa iyang amo. Samtang dinhi sa Pilipinas. Mao kini ang nahita po. Mga anak, matrabaho na ko. Matrabaho na ka pa? Oh, Inday Angel, matrabaho na ko. O pag-ikay na lang mo diri, ha? Dudong, Francis, ayaw pa sa di mo manguda. Oo pa. Hindi na ko pa sa Inday pa. Hindi rin namin sa balay, di mi mang laag. Maayo na. Pero, unsa man, napabatay bugas din na. Napatay bugas sa panihod to pa. Iya sa panihapon. Wala na tayo bugas. Ay magkabala ka. Muli ko pagkakapon. Magdungatag pa ni hapon. Pa! Unsa man, Angel, anak. Palitin ko quick pa ha. Kinahan ba ako ng quick pa? Uy, problema na, anak. Sige, maadto na ko. O, Francis, bantay mo manguda. Opa,
Akong bantayan si Inday pa. Sige, batin ko. Bye. Bye pa. Bye, anak, Angel. Bye pa. Bye, princess. Ay, salamat. Naman na dyan kong trabaho. Diyos unahan. Di ako nakahinog motor. Pilong sabay. Uy, yun na pa. Si paring Berto man akong nakita. Uy, na siya'y kauban. Pagkilig lang ko kay basig kung makita kong Berto. Paghubog na yung kainin tawa na. Oy, paring Ramon. Unsa maka nagpakilig na may noon ka din ha? Alis sa dire. Syatsa ta. Ay, atod na. Nasakpan pa yun ko ni paring Berto. Pati, di ko palipad ang iba. Uy, pre, nadigada pre. Ay, naalay ko diri, nainom eh diri. Dali sa diri ka na ko'y paila-ilakan mo dali. Uy, pre, ayos ako na kay gabiin na ba? Muli pa ako sabay. Ay, ayun lagi nga na. Mura magagkaroon pa. Dali, dali. Oops, ay, pre. Ano ako ipaila-ila ni mo? Kinsa man na. Kinsa man na, pre. Ay, chicks na. Guwapa kaayo. Mo ba? Matuta sa bangko. Dali. Sige. Lingkod, pre. Salamat, pre. Uy, Berto. Nada kay kauban. Insa man na siya. Mo niya akong ipaila-ila sa imo, Adelpa. Kuha na siya, Adelpa. Gumingaw na siya. Uy, unsa kiminaw pa? Sa takunod ko. Miss, Ina ko tagang miss. Uy, kuan ko, Adelfa. Ikaw, saan pangan? ay tawag ka na siya sa pangalan ni Ramon. Ramon na siya, Adelpa. Ay, Ramon. Kanina siyang pangalan. Ramon di ay ka. Uy, shot sa kanina pa yato nagduwa di dini. Alberto. Ay, shot, pre. Ng baso, pre. Ang baso, pre. Inom ko. Grabe. Gihurot na binom, pre. Giyaw ka, Pino. Nabaguhan lang ko, pre. Tungod kay lamig yung beer. Ay, onsa kalamis akong tapad, pre. Mas lang yung tapad, pre. Good. Unsa na inyong istoryahan din ha? Abay pa ako ninyo ha? Nahubog na paya ko. Pre. Nahubog din ako, pre. Biyaan sa mana ako din, biya. Uy, pre Berto. Ayaw may biya eh. Karoon na ba ako nanin din eh? Nga naman, man ka. Di mo ka na kung saon. Dali, alam mo ang tapat na ako. Pero, Adelfa, basta may masukunin mo. Masuko? May masuko na ako. Basin, ikaw, may masuko di mo. Kining,
Na, ay, wala na siya masukop sa iya, Adil pa. Wala ay masukuan, single pa na siya. Ay, mo pa. Ikaw gid paring Berto. Imo jud kong gikuan-kuan ba? Ay, hala na diskarte niya, pre. O, nahala, sige. Mula kauna ko. Ikaw ni bahala niya, pre Ramon. O, sige, pre. Kuya? Oh, samanday. Ganda naman ka, kuya. Oy. Manahon na ta, kuya. Tay, wala pa man tay. Dinukagday. Wala pa man yabot si Papa. Ganda na ba siya kung kaya, kuya? Asa naman niya si Papa? Wala, ingon mo to si Papa dahil nga. Muli ko na siya sa'yo, pero uman siya nabot. Asa naman po na si Papa? Ganda na ba yan kung kaayo? Daday, atos-antos nang sa daya kasi abot sa Papa taon. No. Gutom na ba yan ko? Ramon, napog ko. Adelfa, nisan di mo kunukan ako. Napog na ko, Ramon. Adelfa, nga nang imnang ipaduli mong dugan sa akong nong kabukto ng dugan. Napog na ko, Adil. Napog na ko, Ramon. Sandi ko sa imong dugan, ha? Pero, Ramon. Ramon. Adelfa, imo kong gihalukan. Ramon. Namigaw ka, ani. Kabalo ko nga. Ni ako na yung asawa. Kung kag-istoryahan ko, Berto. Adelfa. Adelfa, imo kong gihalukan sa ngabil. Wala ka nanginit. Adelfa, imo kong... nanginit ko, Adelfa. Ayaw, Adelfa. Ayaw kong tintala. Ramon. Ako niyang gumitan, Pi. Uy, Adelfa, ayaw. Buhay na. Kaistoryahan ni Ramon. Adelfa. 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 Ramon. Ramon. Adelfa. Ramon. Adelfa. Adelfa. Ramon. Adelfa. Ramon. Tay, unsa na oras, Tay? Kuya? Alas 11 naman, Kuya. Wala pala kay si Papa. Gutom na kayo ko. Day, ito lang sa Tay la. Inakuan, Tay. Inalulod. Day ta. Naaman si Lolo na sa bigas. Kuan, balay. Dulo man na atuwa-tuod. Sige, Kuya, kay gutom naman ko kayo, Kuya. Sakit na pa yung kuntiyan. Ingat si Papa kasi sa'yo na siya makapon. Wala na pa dyan quick kayo. Kagabihin ba? Mo gani. Ito na to si Lolo. Ano na to sa balay ni Lolo? Minuptop ka day.
kong gabayang dako. Unsa man ka ni? Lo! Please, lo! Oy, ako mo din mga apo. Unsa man kay problema? Ato na ako be. Unsa man kay problema ni mga bata? Anak ko suportahan ako ablihan. Oy, unsa problema ninyo nga nung naaman mo din as kong tinda ko? Lo! Kata naman ko, lo! Oy, unsa? Gaano man ni Princess? Ikaw tala si Inday, lo. Tungod kay wala pa man magandikaon, lo. Wala pa may pamihapon. Ingat ko si Papa, lo, ha? Magtungo na may pamihapon. Kanya, wala pa man ang siya niyapon. Wala niinak si Inday. Ikaloy pa din yung mga bata mo. Kaway po anod pa sa inyong amahan. Pero, basik unsat malita mo sa iyong amahan. Lutan na kayo ko na. Anya, wala pala si Mama. Wala pa si Papa. Dito ko ano lang tanisagot ko ya. Yung malaga si Mama. Nata na nagpantay na ito. Malagi day. Anya, sa na ito ni nga. Nagkadaka naman si Mama. Nahala sige, dahil mo din. Mag-aon-una ta. Ikaloy pa din yung mga bata mo dahil isulod mo. Dali. Luwaya pa din yung mga bata. Asa pa mo dito yung amahan? Marami ka ba, Lolo? Kasama ko si Papa. Pinaminti naman ko na si Papa po ulit ang maupo. Kanya, ay niyang ipadangan kwarto ni Mama. Iyan ang iyo pagkabag. Mao ba? Kaloy ba rin yung mga bata mo? Nahala sige. Hindi rin lang una mo ka. Kaya, magkatago niya kung gusto yung bahay. Basig, di rin lang una mo sa bahay. Sige, Lo. Dog Francis, Inday, abli ko ninyo. Dog Francis, naubog pa ba ninyo? Lalo ka na na, Ramon. Pa, naaday ka din pa. Asam sila Francis o Angel pa. Tuwari sila sa akong payag. Tungod kayo magkadiuli. Mapaslay kaon mga bata. Pa. Basayo ako pa. Kay... Nakuan ko sa akong barkada. Ngahagi ko kainom. Nadugay nung ko uli. Nahubog ko. O na lagi. Giyon na pa mo na imong mga barkada. Ang imong pamilya din wapay kaon. O maunsa na sila din yung makatabang na imong barkada. Pa. Pasilo ako pa. Gaya hubog ko. O sige. Dakaw na. Atuon pa na ako yung mga apo nito. Atuon pa na ako mga apo. Sige pa. Matulog ko na ako pa. Sige pa to. Katuog na siya. May klaro yung amahan ka. Diyan ka na. Saka, mau ko itong usak sa bilang na ito karoon. Adlaw. Sa Osaka, OFW. Kung unsa kalisod sa pagtrabaho sa iyong asawa dito sa iyong nasod. O ang iyang bana
nagdula dahil kayo. Alang sa mga OFW, ayaw ninyo og pagsamantalahi ang kaayo sa inyong mga asawa. Tugod kay talagsa kini. O tinaw makakita ug lain pa niya. O maginaal ko nga makadagtong pagtuluyan sa mga tao nga nabinaw kung nakakita ni atong programa karon. Handumadan sa kagahapon. Kung nagustuhan ninyo ang atong drama, palihog ko pag-subscribe o pagpindot sa bell para updated ka sa mga bago nating video. Daghang salamat.